Lab. Lab. O unsa man? Mga mo tubag oy. Unsa din akong kuan dili na tubag? Mato na ko ngay magtrabaho na ko. Pag sure na imong trabaho, kay dugay na pud ka mo uli, kabalo ra pud ko sa imo. Aron Dili ba ko adyo? magdugay guli. Trabaho gani ko. Nabari ka trabaho na grabe kay spotting. Oh, spotting kista na no. Sa man Ayaw inaadto kayo. sa kong porma day. Uli tao. Natural Hindi mag-ilis ko kabatan kayo nun ba? magtrabaho Trabaho mong mga pahumot pugod. na murag budbud jud di mo sa mong lawas tanan no. Tarong ba yun ka? Siya humot. Isod po na rin ko magpahumot. Isod po Nagbinog trabaho ko nagpinago ba? na mo ka. Kato may agi di man kay kagapahumot karon na grabe na kay ka. Oh, budbud jud di mo. Kauyab na siguro ka Ay ba? po pagingana na. Bantay lang Dagan ka sa yung ako ba? istorya. Dagan Ayaw yung na jud duda di dahil pasapon. Masapon ta lang jud ka. trabaho ko. Undang na lang kong trabahoan eh. Puros naman ka duda-duda. Tayon kung undang ka unsa may buhi sa ako. Pagtarong Muli ya. lagi din kung sa'yo. Saba lagi Muli ka pa lagi. nakasakog kuan, ha? Sama. Pagtarong ka kay man. Nay may nahikan ta magkakaron. Gamay na lang jud akong pailob nimo. Ha? Pagtarong ka ha? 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 Pagsaba na lang gug na di nakaganahan sa ako. Muli ha? lagi ko muli. Ha? Muli ko sa'yo. Muli na yun sa'yo. Ha? Ay, Muli pagkapit-kapit lagi ko lang. sa'yo. Kay kabalo ko sa mga Iyo kapit-kapit ba? ka, ha? Lagi muli lang ko sa'yo. Kapit-kapit ka. Kanto na ko. Tarong yun. Ito na. Okay. Ha? Ano dito? Steam na mo iyay.